Good morning mga kabisayan og Mindanao. Aduna kita tuon nga usa sa tourist spot nga naa nahimutang sa norte nining bahin nining maong Sugbo. Mao ang Inambakan Falls. Ato kining adtuon karon. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. Good morning mga kabisayan og Mindanao. O kung bago pa ka nining maong channel at kung hindi ka pa subscribe, pag-subscribe na lang at huwag kalimutang pindutin ang all notification bell para updated ka sa mga interesanting video na ipang-upload ko. Nanatan ining maong iskina na pasulod sa Inambakan Falls. So mao ni siya ang iskina. Nga nagita sa maong parkingan nila, no? Abot na dito. Let's go! Let's go! So dire pa lang makita na nimo ang pinakadakong level sa maong falls. So mo ni siya. Blow kayo ang tubig eh. Grabe nindot ta. So, musaka ta sa taas para magtampisaw ta dito. So kinahanglan sad ta diri nga magdala ta og guide na naman sila guide na diri para likay sa disgrasya kay sila may naswito diri labi na inani tubigan mga dangog nga mga lugar. So naagitay mo guide o para sad na ay makapamitik sila may mamitik nimo. So ang atong next episode ay ito sa mainit hot spring sa Malabuyok sa northing bahin yapon sa Sugbo. So muna diha sa ibabaw ang level 3, 4 and 5. So na diha sa ibabaw makita ang mga sunod nga mga falls pero ginagmay na siya, dili na ingon nga di pareha sa
level 1 nga, grabe kadako nga falls.